mugas akong damboy. Samutan niya akong minus 2. Ingani plus na sa minus 2 ba oh? Ana. Tapos idamba ni Munid. Awa kusukig hangin oh. Oh, pictus lang ganito ba? Hapit maburak. Na, samot na kuskon. Charong di maburak. Istingan na po daw na akong minus 3B. Duhagan ako isa. Oh? Bagay! Tanawa! Hurot na lang kusukan dyan ani ako minus 3. Oy, minus 3 pa lang ganito ba? Pero, ang pinakagahin dyan ako, kanit yung dampa. Isingan ako. Bang! Ulpot oy! Pila na to kabuok! Kita og rani oh! Kusugan dyan akong dampa oy! Kusukay kong dampa ba? Tanawat ka! Woo! Ulpot oy! Oh! May kaani ba? Abri na lahat ni Marites. Nakapalit ako dagang elastiko. Dagana ni oy, tagpiso ko na isa ka sa lapid ani bay. Palit ako bali 100. Hasta nang dagana oy. Daan na dugay makapaibo gani bay nga hawd ko mo dampa. Dili na ko lugar padagan ang elastiko. Kay dagana man kani ako ha. Nya, wala pa jud kapoy. Tagipalit ra nako. Kung saan gani nako no? Wa man pugol kalaban. Pero mangita ko dito sa unahan basig na mga bata dito. Akong suklan. Watos ako be. Oy, nay bata bay. Si Arki na mo puday niya. Naana po ni batang marukoy bay. Naana po diri ha. Si Cassandra ka ng bataan na. Ug mapilda siya. Kuhaan man noon bay. Ako nanduulon be. Sukla na nako. Kay giagi naman na ako na siyang pilde. Bantay lang juga nga Arkiya karon. Tuturo man dun na ako mo lastiko. Uy ay! Gamaya na po ni mong lastiko oy. May pa ako. Daghan kayo. Ala! Dagan na po lagi kay kag lastiko. Nagpalit na po kay Lamaritis no? Balit sa imong mata. Gidaog man kayo na ako. Nye, ilan kayo pinalit niya bay? Kay bago pa kayo, sinilapit pa dyan. Ngay pataka. Dinaog man kayo na ako. Kanusa man ko ni palit og lastiko be. Karon, unsa day na? Unya gayon na nagsugat mi Auntie Marites, nangutang daw ka sa ilaha og lastiko. Ngay pataka. Aw dugay ka mo buhat-buhat ng istorya na. Nye, og dili na pinalit be. Ngano dili makamusukol niya ko adlo ka mapildi? Ha? Adlok papilde. Ug wala lang ka na ni kasong niya. Hurot kitong imuha ba? Hurot lang gyapon. Wala jud ka, pildi jud ka. Wa jud kay kaya sa ko ha. Ngay kung ginagway kaya. Idagan ba ni mo ko lastiko? Unya karon, wala na di kasay. Sige, dampa na pud ta. Hala ka isog. Mudagan na biyang makalamang. Unya karon, di na ako mudagan og makalamang ko. Sige, bantay bitaw. Dampa na po ta. Dali, kani. Minus tuhay ta. Minus 2 ta. Kana. Spread pang kuana. Tanaw, bitaw. Dali na. Sige. Unya, tagpilahay man ta. 20 ta ditso. Tanawo na to kung kinsay kusog kung minus 2. 20 na ya, sige, suklan ni gyapon kay. Walang atrasan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Oh, yaro. 20 ni kabuk. 5, 10, 15, 20. Daraw. Oh, yaro. Dampa na ta. Kay una ha. Ako na pula. Minus 2 biyata. Oh, minus 2 lang kita. Murag kay beta ha. Oy, bintay sabay. Unsa man na yung minus 2? Wa may kusog. Ingani ba oh? Duha man gana na. Bisig makauna-una na pugag dungagan na ha. Eh, ate, nabilin mo yung isa. Imbis kay tulod to. Patay, saan na po na ako pagtirada na yung pagbanikas, bay? Ay, tama. Dungagan na lang ko na. Tapos, mura ko na kong kalit. Pare si ka, bungkig yung karon. Gek, dampa na ta. Ikaw na po. Ako na po. Sige, burak ko na ako, ha? Nganong burakon manani mo nga pares mo to ganina. Unsay Paris? Ha? Burakon na ako niya? Ala, pares yun na kay duha to ganina. Nanawa lang. Iapa, ha? Iapa. Ako iyape, bisig dugangan na po na nimo ha. 2, 4, 6, 8, 10, 36, 38, 39. Nga lang, 39 man ha.
O di ba? Sabi ko sa'yo, booking eh. Ang binabi. Ay, imposible ay! Kulang tayo mong gipatad pa! Basig di sinong ipera to! Dili na lang ako sa laoy. Ikaw ba ako giparin sa? Syarog, dili ka kabalo. Ha? Taga sana, gina na niya ay! Gigamitan mo ng tinikas pa! Wow, pataka. Ingon ba ako sa imo away tikasay na? Sige, shot na! 40! Ha? 40? Sige, daga pa magkakaglastiko. Oh, kadagan pa niya kulastik ko! Marukoy kay ka! Tikasan, dahil kay dungagan ni mo. Ako na po'y mo dunga ko gisaron. Amina ang lastiko, be. Laro, 40 na tanan na! Oh, sige, amina, be. Dagaan na lang niya, oy. Ako na naiyarin sa. Ito na, sige. Sige! Oh, minus 2 ay, manggunta. Ah, sorry, good! Oh, Oy! Oy, bintay sabay! Karon ka, ako na po'y manikas, be. Dugangan ako isa, be. Hala, unsa to, ay? asa man? Oy, manika sa buka, ha? Wala na, ay, lupad na! Dugaya po ni mo kalingoy. Sige na, dampan na! Atik-atik, ha? Basig manika sa buka. Wa kahiring, bay. Burakon ginin ako taon-taon. Uy, dungagan na po na ako gisa. Bet, isda, oh? Asa man, ay? Wala man lagi, ay! Dugaya po di mo, ay, niambak naman ko to. Sige na, dampa na to. Maruwag yun ni mo, yung tika-tiko rin ko ni mo ba? Sige na, dampa na to. Karon ka, kay doon lang kayo, burakon na nako ni be. Yap! Hala, nga nung iburak man mo, nga wala man to'y bungkay. Tanawa lang, gihapgan na ko kay bungkig man ni pa. Bantay bitaw ka? Paaris yun, di ba? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 76, 78, 80, 82. Oh, 82. Paris man lagi. Hala, nga nung napares mo to, nga bungkig man to. Kala wala ka pala magkaya bungkib eh. Gidungagan ni mo, no? Hala, isaram to kong gidungag, ganong napares man, nga bungkig na mo to daan. Wala na, daog na ko. Ang anong giburak? Ika sana ni mo, gidugangan na po gisano. Eh, pataka! Ikaw na mag-inanig ka, sige ra ni mong dungagag isa! Sige na, muadto na ko, kay init na kayo, udto na kayo, gigutom na kong ko! Pasok lang ako, napamakon 5 kalastik ko na bilin. Imuha na na, oy, murag barato na lang ako na sa imo, kay daog na po ko! Bye-bye!